Okay, so mayong adlaw na pud sa tanan. So naa na pud ta sa ato ang another video tutorial. And this video tutorial ang atong i-focus is solving non-routine problems involving addition and subtraction of fraction. Okay? So magpadayon ta na. Tara na. Ato sang i-differentiate di ay class kung unsa ning routine o non-routine word problem, unsa may kalahian ani. Kay para sa kuha man gud, kung makahibalo ka kung unsang klase ang problem nga imong i-solve, is it whether it is routine problem or non-routine problem, dako kay nagtabang sa imong class. Kay ano man, makatabang man gud si mo pag-analyze kung unsay imong angay buhaton, no? So mo na nga kailangan sa natong mahibaluan kung unsay kalahian sa routine o non-routine word problem. So kining word problem nga routine, mo ni mga problem nga sayon ra, kay ngano man naanay klaro nga ideya kung unsay imong buhaton, no? Iyan ang gihatag sa imuha ang pamaagi. Pananglitan katong una na ko nga example sa inyo, kaning from a piece of yarn 4/5 meter long, Manny cut a piece 1/4 meter long and another piece 1/2 meter long and give it to his friends. What part of the yarn was left with him? Unang-una, sa problem pa lang, sa statements pa lang sa problem, gihatag na dito tanan ang imuhang materyales para sa pag-solve, no? Na diha. Ikaduha, ang keyword nga left. But pasabot ang sobra, na kay kung mangita kag sobra, sa ato pa ang imuhang operation nga gamiton is subtraction, di ba? So dali ra kayo pag-analyze, no? Sayon ra ang pag-analyze. Now, ang non-routine problem class is kanang word problem ba nga lutaw or hanging. Ikaw pa'y mangitag pamaagi, pinaagi sa imuhang pag-analyze sa problem, ikaw pa'y mahuna-huna kung unsaon man gini siya pagplastar. No, kumbaga sa sayon nga pagka-istorya, mo ni siya ang difficult problem. Okay? Karon, unsaon man siya pagtrabaho. So mo na ato ang i-focus karon kani nga video. So example problem. The sum of two fraction is 6 and 3/4. If one fraction is more than 2 in 1/2 to the other fraction, what are the two fractions? So kung makita nimo sa problem, masabtan nimo nga naa siya duha ka fraction kuno nga kung i-add nimo ang iyahang sum is 6 and 3/4. Unya kay maglibog man ka, kay ingon man sa pudre nga ang isa kuno ka fraction 2 in 1/2 daw, labaw daw 2 in 1/2 kaysa isa-isa. Unya ang pangutana, what are the two fraction? Wa man ta kahibalo unsa na sa nga fraction, unsa to sila nga mga fraction. So mao na siya, no? Murag video alanganin ba? Wa lisod siya sabton. So ato na siyang paningkamutan nga mapasayon nato siya. Okay? So sa pag-solve ana class, kini nga video duha ka klase sa pa-solve ang ato ang i-discuss. Una is kaning visualization method. Ato siyang drawingon nato siya kay aron mas masabtan nato sa dali. So ingon man sa problem nga duna day sum of two fraction nga 6 and 3/4. So ang kana siya kung i-visualize nimo na siya, magsugod jud ka na sa 7 ka tibuok, di ba? Oh, 7 ka tibuok. I-check sa nato kung 7 ba gyud ni siya. 1 2 3 4 5 6 7. Okay? So kining 7 ikapito nga ikapito ani nga tibuok ato ning bahinog kaupat para makitaan nato ning 3/4. Okay? So upat. Kanang tulo ka yellow dia nga part, mao na siya ang tinag 1/4. Kanang violet, awan na siya ilabot, di na siya counted. Kay kaning tulo ka 1/4, mao naman ni siya ang 3/4. Sa to pa, unom ka tibuok og tulo ka buok 1/4 ang 6 and 3/4. Kining 2 in 1/2,
gihaptag another na pud tulo ka tibuok. Tapos ang ikatulong nga tibuok kana katulo ato nang bahinog kaduha. So that is ang kada part niya is 1/2. So duha ka tibuok ug isa ka 1/2. Okay? So timan-an nato na siya kay aron magamit nato na siya abot sa panahon. So sa next step nato ato siyang pangitaon ang una nga fraction. Kay duha man ka fraction daw na. So saon man nato pagsugod? Ato sa ning i-add or ato sang i-subtract ang 6 3/4 by 2 1/2. Pinaagi sa pag-insert atong illustration sa kuan sa 1/2 sa 2 1/2 dito sa illustration sa 6 3/4. Okay, so sugod ta sa 6 3/4 kay mo may dako. Tapos bahin ni kaupat. Then isulod nato na mo sumo nang 6 3/4 day no. Tapos isulod nato ang 2 1/2. So yan. Then 1/2. Boom. So nawala na to no, na blue na tanan ang duha ka 1/4. So kung ato siyang iphon, do na siya ay upat ka buok tibuok og isa ka 1/4. Sa to pa ang difference di ay sa 6 3/4 by 2 1/2 is 4 1/4. Okay, so mo na tong starting point aron makuha nato ang una nga fraction. Sa pagpangita sa una nga fraction, ato lang ning bahinon sa kaduha, no? Ato ning i-divide by 2 ang 4 1/4. So ato na sa ning i-illustrate kung unsa ning 4 1/4. So upat ka tibuok og isa ka 1/4. Ang ikalima nga tibuok bahinon og kaupat nya ang isa ka bahin ana is 1/4. Karon bahinon nato na tanan og kaduha. So ang tibuok bahinon og kaduha. Unya ang 1/4 bahinon og kaduha. So ang tibuok mahimo na siyang tinag 1/2, di ba? Unya pila ka 1/2? 6 7 8, 8 ka 1/2. Unya ang 1/4 kay gibahin magkaduha, so ang isa ka bahin is 1/8. So 8 ka 1/2 og isa ka og duha ka 1/8, no? Duha ka 1/8. Karon kay gibahin man ka nagkaduha, so sa to pa sa 8 ka 1/2 ang katunga ana is upat ka 1/2. Kanang upat ka 1/2 equivalent man na siya sa 2, di ba? 2 na siya. No? Kita niyo na. 2 man eh. 1, 2. Okay? Tapos, isa ka 1/8. Kining 2 1/8, mauna na ron ang ato ang una nga fraction. Diba? Kaya kayo no? Karon, gikan rin sa first fraction, pangitaon nato ang ikaduha nga fraction. Unsaon man, i-add nato ning 2 1/8 dito sa 2 1/2 kay para mahimuta nga ang ikaduha nga fraction is labaw og duhag tunga dito sa una nga fraction which is 2 1/8. So, i-illustrate nato ning una ning 2 1/8. Una siya. Duha ka tibuok, unya ang isa ka tibuok gibahin og ka 8, unya ang isa ka part ana is 1/8. So, isa ka 1/8 ug duha ka tibuok. So, 2 1/8. Tapos ang 2 1/2 duha ka tibuok, unya bahinon gyapon natong ikatulo ka 8 para the same lang sila. Unya ang upat ka bahin ana that is 1/2, which is ang kada part is equivalent to 1/8. Karon ipon nato ang pila ka tibuok, 1 2 3 4. Utiman nato upat ka tibuok. Ang kining isa ka 1/8 i-add nato sa 1/2. Okay, kay 1/2 man ang equivalent anang upat ka 1/8. Karon ang 1/8 ug 1/2 is dissimilar fraction. So pag mag-solve ka fraction nga dissimilar gamit ang addition ug subtraction na daghang pamaagi.
Pwede kang magamit sa LCD, pwede kang magamit og butterfly method, pwede po ka magamit og cross multiplication. Ang atong gamiton karon is cross multiplication. So, pag magamit ka cross multiplication, i-times nimo ng 2 sa 1, that is equal to 2. 8 times 1 equals 8. Okay? Dayon, addition man itong operation, so addition. Over, ang denominator nga 8 ug 2, imo ra na siyang i-multiply. So, that is 16. Pag simplify nimo ana, that is equal to 10 over 16. Ang 10 over 16 is mao na siya ang sum sa 1/8 ug 1/2. Pero ang 10 over 16, pwede pa siya masimplify to the lowest term. Nga naman, kay ang 10 og 16 nasa greatest common factor, which is 2. So kung i-divide mo ng 10 over 16 sa 2 over 2, which is ang 2 is the greatest common factor of 10 and 16, that is equivalent to 5 over 8. Kay naa man tay upat ka tibuok, iya idungag nato ang 5 over 8. Sa to pa, ang 4 and 5 over 8 is ang atong ikaduha nga fraksyon. Di ba? So sa ato pa di ay ang 2 in 1 8 ug ang 4 in 5 8 mao ang ato ang duha ka fraksyon nga mao gipangita sa problem, which is ang 4 and 5 8 labaw og 2 in 1 half sa una nga fraction, which is 2 and 1/8. Ayan, nasabtan. Klaro kay no? So para mas masabtan pa gyud nato, nya ma-check pud nato sa atong kaugalingon kung tama ba gyud ning atong gipambuhat, mugamit tag another approach. Alright? So, next nato is mugamit ta og Polya approach. Kay balo ko kining Polya approach is mauna na inyong usual nga ginagamit gikan pa sa grade 3 pa mo kung mag-word problem na. Nga ang unang buhaton kung magtrabaho or mag-solve og word problem, kailangan sabton sa ang problem. Pinaagi sa pangutana nga unsay gipangita. Unsa may gipangita sa problem nato? Ang gipangita sa tong problem is ang duha ka fraction. Munang nangutana siya, what are the two fractions? Unsa may mga given? Ang given are the sum of two fraction, which is 6 and 3/4. Ug ang ikaduha is ang isa kuno ka fraction is more than 2 in 1 half dito sa other nga fraction. So from these facts, maghimo tag plano kung unsa ang operation nga atong gamiton, unsang mga posible nga operation nga atong gamiton para ma-solve nato ang problem. So ingon man siya nga the sum of two fractions. Sa to pa mogamit tag addition, mogamit po tag subtraction, kay ngano man ingon man siya gud diri nga ang isa daw ka fraction is more than 2 in 1 half. No, more than 2 in 1 half to the other fraction. Sa to pa aron makit-an nimo, maklaro nimo nga ang kini nga fraction labaw siya og 2 in 1 half dito sa isa ka fraction, so imo siyang i-minus, so subtraction. Unya kay ingon man siya nga duha daw ka fraction, sa to pa bahino nato, so mogamit tag division. Okay? So proceed ta sa ikatulo. Ay ikatulo is mag-solve na ta. Sa atong pag-solve kailangan makabuo tag number sentence. So unsa man nato pag-construct sa number sentence? Una, magsugod ta og i-subtract sa natong 6 and 3/4 dito sa 2 in 1 half. Unya, ang difference ana bahino nato sa kaduha. Pagkahuman, atong dungagan og 2 in 1 half kaya aron makuha natong ikaduha nga fraction. Okay? So na mao na ang ato ang number sentence. Gikan diri nga number sentence atong gamitan og PEMDAS, which is unahon natong solve ang nasa sulod sa parenthesis. Ang nasa sulod sa parenthesis, ang unang nasa sulod sa parenthesis is ang 6 and 3/4 minus 2 in 1 half. Since ang duha ka fraction is improper fraction man, so i-change nato na siya into
balik ko no. Ang duha ka fraction is mixed fraction, so himuon na to siya improper fraction. In a way nga kining denominators ato na siyang i-multiply sa whole number, tapos ang product i-plus nimo sa numerator. So sa 6 and 3/4, ang 4 i-times sa 6 equals 24. Ang 24 nga product i-add nimo dito sa numerator nga 3, that is 27. Tapos ang sa 2 and 1/2, the same gyapon, ang denominator nga 2 i-times nimo sa whole number nga 2 equals 2. Then ang product nga 4 i-plus nimo sa 1, that is 5. Unya sa mga denominator, ang denominator sa 27 is kung unsay denominator sa 6 and 3/4, which is 4. Unya ang sa 5, kung unsay denominator sa 2 and 1/2, mao po imong gamiton as denominator, which is 2. Unya kay ang atong operation kay subtraction man, so subtraction gyapon ta. Pag simplify nato, tan-awon nato nga ang 27/4 kay kuan man siya, ang 27/4 minus 5/2 kuan man siya kanang improper fraction. So pwede na sa tamo gamit atong lain-lain nga pamaagi, pwede og LCD, pwede tag butterfly method, pwede po cross multiplication. But this time atong gamiton is cross multiplication. So 2 times 27, that is 54. 4 times 5, it is 20. Then ang denominators, i-multiply na to ang 4 sa 2, that is 8. Then copy ang operation nga subtraction, and equals 54 minus 20 is 34. Then copy the denominator, that is equal to 34/8. Okay? So nahuman na ta sa first part na to. Naingon naman po diya nga, ingon man siya, i-divide daw sa 2. So sa 34, ang 34/8, i-divide nimo sa 2. Kabantayan nga, ang 2 is a whole number. Pag mag-divide man ko kag fraction dito sa whole number, kailangan nimo i-change ang whole number into improper fraction. Unya ayaw jud mo kalimot ha, ayaw pun mo kalibog. Ang tanang whole number, maskin unsa nga whole number, maskin pag 1 billion na, 1 trillion na siya, sa unsa na sa kadako, nagi na siya constant denominator nga 1. 1 ra gyud pud na ang iyang denominator. Kung i-change nimo siya into improper fraction. Nganong 1 pud na siya? Kay mao pud na siya ang simplest form na pud niya. Okay? So ang 2 diay nga, ang whole number nga 2, kung himuon nimo siya og improper fraction into simplest form, that is 2 in 1 at 2/1. Unya kining division man gud og fraction, kung imo na gyud siyang i-operate, imo na siyang baliktadon. So ang kabaliktaran sa division is multiplication. So mahimo na ron siyang 34/8 times, unya baliktaron na po nimo ng 2/1, mahimo na siyang 1/2 or 1/2. Okay? Karon, pag kuha nimo sa product, i-times na nimo ng numerator. 34 times 1 equals 34. Ang denominators po nga 8, i-times nimo sa 2, that is 16. Kaning 34/16 is an improper fraction. So to finalize sa imong answer, imo na siyang imuon nga mixed fraction. In what way? Himuon nimo na siyang i-divide nimo ang 34 sa 16. So 34 divided by 16, that is equal to 2. 2 times 16, 32. Subtract 34 minus 32 equals 2. Ang whole number nga 2, or ang quotient nga 2 is maunay imo ang whole number, tapos ang remainder nga 2 maunay imuhang numerator, tapos ang divisor nga 16 maunay himuon nimo nga denominator. So mahimutang mahimo na siyang 2 and 2/16. Okay? Karon kabantayan nga ang 2/16
pwede pa siya ma-reduce to lowest term, no, to lowest form. Kaya nga naman, naa pa sila greatest common factor. No? So, ang greatest common factor sa 2 ug 16 is 2. So, kung imo siyang i-simplify, may ang 2 and 2 over 16, mahimo na siyang 2 and 1/8. Alright? Then, ang 2 and 1/8 is the first fraction. Una na itong fraction. Okay? So, mubalik sa taha. Pahinumdom sa tanan. Kung mabantayan ninyo, class, no? Kung mag-solve ka sa mathematics, especially kaning sa fraction, dili ka angay magdali-dali. Kung dili, kailangan mitikuloso ka every steps. Kaya nga naman, pasa na ron sa 2 and 2 over 16, nagtuo ka nga mao na ang answer. Pero kung tan-awon pa day nimo, makita nimo nga ang 2 over 16, oy, pwede pa day siya ma-reduce to lowest term. Kay naa pa sila greatest common factor. So, ni-finalize yun ta sa atong answer nga in the simplest form, which is 2 and 1 over 8. Okay? So, next na nga step is pangitaon na nato ang ikaduha nga fraction. Sa pagpangita nato sa ikaduha nga fraction, ato lang i-add ang 2 and 1/8 dito sa 2 and 1/2 equals. Okay? So, balik ko nato, himuon na sad nato ang mixed fraction to improper fraction. So, ang 2 and 1/8 mahimo siyang 17 over 8. Nga naman, ang denominator nga 8 i-times sa 2. Then, that is 16. Plus 1 nga numerator, 17. Copy ang denominator, 8. Then, ang 2 and 1/2 mahimong 5 over 2. Nga naman, ang 2 nga denominator i-multiply sa whole number nga 2, that is 4. Plus 1 nga numerator, 5. Copy ang denominator, 2 mo ng 5 over 2. Addition ng atong operation, so copy. Ang 17 over 8 ug ang 5 over 2 is dissimilar fraction. So again, bisag kadimito na po nato itong LCD, pwede ka mogamit og butterfly, pwede ka mag cross multiplication. Kani kung gamiton is cross multiplication. Okay? So 2 times 17, that is 34. 8 times 5, that is 40. Okay? Karon, ang denominator, 8 times 2, that is 16. Addition man ang atong kuhan, so i-add nato ang iyahang numerator. So, 34 plus 40, that is 74. Then, copy ang 16 nga denominator. Okay, so, 34 plus 40 is equal to 74 over, copy ang denominator nga 16. Ayan, so nakay 74 over 16. Then, ang kining 74 over 16, imo na siyang himuon nga improper fraction, himuon nimong mixed fraction. I-divide lang nimo ning 74 sa 16. So, 74 divided by 16, that is 4. 4 times 16 equals 64. I-subtract nimo, nakay 10. Alright? So, pag rewrite nimo na, nakay 4 and 10 over 16. Again, pangutana, mauna ba na siya ang final answer? Dili pa. Kaya nga naman, ang 10 over 16, pwede pa siya ma-reduce to lowest term. Kaya na sila greatest common factor nga 2. So, kung imo na siyang i-simplify, ang answer nato is 4 and 5 over 8. Alright? Now, ang 4 and 5 over 8 is ang ikaduha nga fraction. Nasato pa, ang 2 and 1/8 ug ang 4 and 5/8 is mauna ang duha ka fraction nga gipangita sa problem. Ayan, which is ang 4 and 5/8 labaw og 2 and 1/2 didto sa 2 and 1/8. Mao nang atong gi-add ang 2 and 1/8 didto sa 2 and 1/2 para lugar dako ang isa, labaw ang isa og 2 and 1/2 kaysa sa atong una nga fraction, which is 2 and 1/8. Okay? Now, konbinsido na bata nga ang atong answer is correct? Or alanganin pa ta basig ang atong answer is wrong? So there is only one way to check
if our answer is correct or wrong. So kailangan ta mag-checking. So sa atong pag-checking, pwede na tag mag pinakasimple lang. Gamiton nato ang punto nga kanang first line. The sum of two fraction is 6 and 3/4. So ang duha ka fraction nato kay kuan man 2 and 1/8 o 4 and 5/8. So 4 and 5/8 plus 2 and 1/8. Diba? So i-plus nato na siya. Dapat ang resulta na niya is 6 and 3/4. Karon kabantayan nato nga ang duha ka fraction pareha sila denominators. So they are similar fraction. Tama? So pwede lang nato na siya i-add separately. Unahon nato ang iyahang whole number. So 4 plus 2 equals 6. Then ilahi nato ang fraction 5/8 plus 1/8 equals i-add na lang dato diretso ang iyang mga numerator. 5 plus 1 is equal to 6. And then copy ang denominator mo nang nakay 6/8. Karon ang 6/8 dili pa siya mao ang final answer. Kay naa pa siya greatest common factor which is 2. Ha? So that is equal to 6 divided by 2 is 3, 8 divided by 2 is equal to 4. So that is equal to 3/4. Sa ato pa dihay, ang 6/8 is equal to 3/4. Pero ang 6/8 dili pa siya simplest form. Ang simplest form is 3/4. So kining 3/4 imo na siyang itapad nimo na siya sa 6. So makita ninyo nga nigawas ang atong sum sa duha ka fraction which is 6 and 3/4. Therefore, ang atong solution ug ang atong mga answer are all correct. Okay? So na-satisfy nato ang atoang problem. Kuha? Okay? So until next time, o before ta mag-end sa atoang topic, no? Or sa atoang tutorial, let me leave you these words that the only way to learn mathematics is to do mathematics by Paul Halmos. No? So kung gusto ka makat-on sa mathematics, kailangan buhaton nimo, mag-solve ka, keep on practicing para mo nagingon ako to sa previous na kong video nga wala may tao nga nigawas sa na anak ba pag anak wala may migawas nga tao nga paggawas niya kabalo na siya mag-basketball o nahimo na siyang PBA player o ka-NBA player, no? Kung katong mahilig sa baseball wala may nahimo ng MLB na dito, no? So nisugod yun siya sa di pa kabalo. The same with us, kanang mga hawd og mathematics wala po na sila ni diretso ka hawd og mathematics, kundi nagsige po na sila practice og solve sa mathematics, no? Hantod nga nakabalo sila ug na master gyud nila ang mathematics. Okay, so kato lang, daghang salamat and see you next video. Bye bye.